Gusto gid ka makahibaw ug kinsa si Balete? Since di man gyud ka mahimutang na magbidya-midya lang, di kinahanglan man gyud mo kaluton ng kabatuoran. Di man unta ka investigador sama si mong papa kaniadto. Pero kay ako man ang tubod na imong gisubay niya ni sa paa. Nahala. Ako na lang interview ha. Maayong hapon ka mo, Sids. Di kulit, ha? Sa'yo lagi kay ka, Sids. Sids. Sama mo sa... Giingon ako ni mo sa una. City Director. 5 syllables. Sids. Di ba, masayon? Kape. Kape? Init na. Sang init. Pas kang inita. Ano na kainit? Sama si mong ulo o ako ah. Ang si init is kung oo. Lukewarm na. Oh, ginamos malagi tirada. Wala na mas gordi pa nga merienda nato mga Bisaya diri sa Apo City. Doy, sa isa ba? Asa naman to? Ana diri na unsa. Di pwede nga ginamusra. Kinahanglan na siya saging saba. Kinahanglan na siya partner. Di ba, Sids? Ikaw? Naanay ka mukha parat lang tanan. Can we stop beating around the bush, Apo? Ano siya isgot na ito diri? Kape? O saging? O kanang ginamos? Kibaw ka, Sids. Importante kining ginamos sa tuwang PR. Imagine na, umakit-an tas masa nagkaon ni ani. Sa to pa, ug ako ni daog, mao po ibuhaton ni mo na ako. Di, sad. Hindi makabayot parehas aning bagong mayor nato. O nang ikaw ra ginahunaw-hunaan akong kwaong running mate, Sids. Tama day, abi pa na kong tulutan eh. Ikaw, ako, ug si Agos nga mo'y nangusog nga budagang kag vice mayor niya. Lami ikitonla-tonla sa ginamos ni sa haging saba. Labi nagsabayag init nga kape. Fuck the coffee. You put your father on a pedestal. But we all know he's no saint. None of us are. Labi na ikaw, Vice. Dili. Lahi ra gid mong papa. I mean, look at what happened to your mother. What do you know about my mother? Amadea Yangan, di ba? Your namesake? So, unsa man day? Naimaya ni sulti nako nga nabuang daw siya tungod sa nitabo sa iyang papa. Kinsay man ningon nimo? Imong papa mismo. Imposible. Ay, hindi to mag-wild.
Kung may sigutan ni mo si Mama, i-bring up si Mama sa inyong storyahan. Di ba kaunon pa ito niya mong atay? Ako na balaka na. Nawa, pakita na ako sa tibok syudad kung sagid kayawa ang imuhang amahan. Ano siya mo gusto ni mo? Cappuccino? Spanish latte? Boy, ramang tagtagdos nga kape sa una. Di ko pwede na may nanak katamis Taas kigog sugar. Ako, ay problema sa kuha, sweet. Basta tol niya, Vietnamese. Relax. O siya mo ni mong kabuang Apo? Ako, seryoso ko sa kong kabuang. Pero ikaw, nabuang na kasi mo kaseryoso. Go ahead ka. What's your first question? What's there to ask? Nakabalo naman ko na ikaw nagpaluyaan ni Tanan. You're nothing but a low-life criminal. Hello! Don't you fucking do that. Don't be like everyone else. Pagtuo ko mag-bright ka. Do not discount me into a criminal, Miss Salahudin. Sa paman di ay ka? Are you still a prosecutor by heart? Or nag-mutate na jud ka into a politician? Kana akong ganahan nga pangutana. Or ikaw gihapon tong hold up a lifetime ago. Nya. Dili, bam. Say, labi. Stang lang ya. Ano yung mga pagkaon sa ari, guys? Kani, no? Wait ako yung bakbay ni usap ka. Samansids, public enemy number 1, no? Served in a silver platter. Sige, pagtukhang mga tagmay addict, mga pusher. Tara! Big fish in the flesh. Hindi na kinahanglan magtanga o mga ginoktoks, mga picture sa taas sa investigation board. Nang tagaan na kag-pusil ron. Kasi may unahon ni mag-pusil. Kani siya o ako? Kani may pisilyon ako. Ikaw, Bam. Ta ka ng tinidor mong gamit. Dungkab ko na yung buhanga ka. Niya mo toslo ni mos ginamos. Mura po ko na mag-partner. Kaya ikaw ang ginamos. Ayaw i-explain ang joke. Kung itak-uming ba ni mag-usap. Unya ako, sis. Kung saan ko nukunin mo, be? Tukon na, teka. Aron akong kamot mismong patay ni mo. Nya, sigurado na akong badunggan akong katapusang ginawa sa di pa kamatay. Special treatment, ko diyan day. Basta nagtuo ka ginana na kaparat. Uwang bagay. Di pa kakadaos atay. Nice one. Ikaw lagi ginamos, guys. Ayaw lagi explain ang joke. Takom ni yung bakbaw, mausap ka, ni mala ka. Pareha raman duwa mga sirok. Gadag, kadaot na ni Sudara. Laylay lang mo ginatulak. Ikaw, drugs. Ikaw, bakak. Taka, ramang ka. Di man bakak ang akong ginatulak. Kaya ang akong ginatulak, mo'y gikaadikan sa tanang katawhan. Paglaong. Paglaong nga, okay ang dagan sa ekonomiya. Safe and secure ang syudad. Paglaom nga, munindot ang dagan silang kinabuhi. Ining ako'y mamulong nila. Hantod sa, ako na lang makita nilang paglaom na makalingkawas sila sa kapitos sa kinabuhi. Nya, tuwa ni mo, binaw sa si mga bakak. Oh, alam man. Otong bulinaw ko ng mga tao ng Sagi Republic. Utang ina. Ibalag sa ginamos. Ayaw natin i-explain ang joke. Ayaw natin i-explain ang joke. Utak o mimong ba ni mag-usap.
is the next question? When are you gonna kill me? Di man tikapat yan. You're free to leave anytime you want. Sayang. Hindi mo mahibaw ka ng kamatuuran, bahin ka ng sa lahudi. Kinsay ni patay sa akong lolo. So may paabot ni mo. Pati yan ako. Kung gusto ka itikapat yun, Sids, patay na unta ka. Hagbay ra. Kung ano pat yun man daw tika. Na ikaw may nagbuhat sa kuha. Ano? Kay hinomdom ba kang Pablo? Pag ang paborito ninyong 38 nga mo'y gamit ninyo sa tanang ng laban? Kay hinomdom pa kang Vicente? Giyat nga nimo samtang nag-atang po siya aron mo sundo sa iyang anak gikan sa eskwelahan? Kay hinomdom ka giunsa ninyo pagkilaw sa kong kagrupo? Aron lang madakpan ko? Parihara ta mamamatay tao, Sids. Parihara ta, mga anak sa yawa. Uy, Apo. Mga sad-an ra akong ginaipos. Sa una, sulugoon naman ka. Pero karon, kapili na kinsay angay nga mamatay. Unsay paminaw mahimong Ginoo, Sids. Kaniadto, biktima ra mo sa sistema. Lahir adyo di ay makatilaog kahom no. Untay guys, kay murag lahi na nailin ninyong ginatumar ba? Taas akong dosage ka. Eh, kumatando ka na. Isipa pila ka pamilya atong maluwas kada adik o kriminal nga atong mapapa. You kill a criminal, you save the community. Okay. Pero imagine na, if you kill a corrupt politician, you save an entire city. But let's take it up a notch. Imagine killing an entire city. Because sometimes you need to destroy in order for you to build. I will purge this city and make it the best that it could ever be. I'm not a criminal. I am the cleansing. I am the liberator. Kay bao ka, Apo. Gusto ra gid nako silutan sa way pagduwa-duwa ang mga kriminal nga gadag kadaot dinhi sa Apo City. Kaya mga tao dinhi ang ayaw makadawat og hustisya. Hustisya? Gusto ka makabaloon sa hustisya? 12 anyos ko ato, Sids. Gitiunan nila ugaran ang ako amahan sa nawong. Ug ilahang gipakaon sa baba. Samtang nakataas ang iyang mga kamot nga huga kay mag-uumara siya. O wala nila gipabuto ang baril. Pero ilang gidok-dok ang iyang nawong. Ug ilang gibisbis ang iyang dugo sa mga tanong. Karon, ibuhat to nila sa kong tungod. Tungod kay naipit rami sa balaod, wala to. Naingnan ko ni magbahin sa hustisya. Kinsang hustisya di ang angay subayon. Ayaw ko storyahe hustisya. So unsa man gid mo gusto? Akong gusto? Gusto na ako mag-alburuto imong kalag sa impyerno. Samtang buhi pa ka. Hagbay ra nakaprinda akong kalag sa impyerno. Ikaw, lukata to dito ka. Kasi nagtuo kag dito ka birahon naranduan na to mga sunog. I know you did some unforgivable things. Beginning with Nur, ang amahan ni Amadei. It drove her mad, right? Remind us again what happened next.
Sa ilalom sa balete, mga ugat nagakurog. Naglakaw ang mga nino, ang syudad gahilom. Ang kasikas sa karang sugilanon, murag mga kamot sa dilingo nato. Ilalom, ilalom, ang tanan nawala sa kahilad man. Ilalom, ilalom, dapit sa balete, dito tanan magsugod. Ang sanga nagkatayo sa hangin nga walay pulso. Mga mata nga nagtanaw, nangitag mga kalag nga dauban sa karsada. Mga gahilak, nagalirong ang huna-huna nga gaito. Ang gahong nga nagpatuyok sa balete, kinsay nagtagiya. Ilalom, ilalom, ang tanan nawala sa kahilad man. Ilalom, ilalom, dapit sa balete, dinhi tanan magsugod. Mga tingog nga dili mo hilom, mga pahiyom nga walay buot. Sa ilalom sa balete, ang kahilom murag hungihom. Unsa man kini, unsa man kini, kita ba inungdan sa atong kalisod.